Kining balak naguluhan ug kabukiran. Kaanindot sudungon ang kabukiran. Linaw ug hapsay ang imong makita. Ang mga kahoy nindot kaayo nga imong masud-ong. Nga nagsayaw-sayaw ang ilang mga dahon. Ampingan nato kining atong kabukiran. Aron makita nato ang kaanindot sa atong kinaiyahan. Ang mga kahoy dili nato kini pasipad-an. Kay makatabang nato kini aron dili daling mudahili ang yuta paingon ngadto sa kapatagan. Kabukiran dinhi kita makahanggab og presko nga hangin. Nga makatabang usab kung aduna tay problema nga gihambing. Maong atong palanggaon atong kalikupan. Dili nato kini pag-aabusaran. Kay moabot ang panahon. Ato ra gihapon kining mapuslan. Kining hamubo nga balak naguluhan kini og kabukir.